Mama, Hmm. amom ka di nga dito tinagibelengan da ka di kiti missing sa bungeros? Oh, talaga? Hmm. Kaano da nga tamod nga agibol lang dito timising babaeros? Oh, Guys, agpa-advise akman ka na kayo. Plano kami ti gumatang ti brand new nga cellphone. Ti pagpilpilyak ket iPhone 16 wenno Samsung Galaxy S25. Pangalak ti gatang ko. Papa, Oh, makadubing ko gaya mga kumininom araga na yan. Pagmanta kinayam mo. kiuna. Kahit ko nga talaga tagbalbaliwen. Tiyan mo, kidikit baka agbagtit ka. Ta, syempre, ay, makadubing ko nga kumininom ti Siya? araga. Oh. Agbagtitak? Kasano ko mga agbagtitak kan takalimlim yung ti panonot ko. Siya, agbagtit. Gapula tadya kami yung ti arak. Si kami. Umay ka, ang tagidan. Ibatanak, miss. Anyaman ti planwem. Awan pulos ti mapasamak. Hangkan to agbalegi nga mang sulisog kanyak. Apay ka po, tada asawa man? Wen, kens kang runaan ti amin. Ure anyat aramiden, miss. Hada pulos sa tumangkin, eh. Amok ka! Umay ka, ang tagidan. Ay, naganda? Anak ka ng po. Mama, Ah, inak man igatangan ti Jean Bilog. ano ka, braksi kan ah? Alan baging ko suplinan. May paiso? Wey. Dito yun eh. Magpapaiso, bagay dito yun ah. Uy, baging mit ka talaga na yun, ha? Ha? Kasano ko ma? Bayad ni Merly, ti order na nga. Murton king ka. Jin! Ay na, apo, yung umininom ka man ti arakon. Apay, di ka masayangan, di gatang mo ti arak inaldaw? Aber siga. Inaldaw nga agsangpet ti parcel mo. Di ka masayangan ti gatgatang mo. Oy, for your information, dagita order para iti bagik tapno sumeksiak. Kituri mo siya. Umininom makiti arag tapno sumeksi ka bakit? Ayaw, di ma. Nikan si Jack man kahit sinaramid mo na, uminak sukun-sukunin iyan, babayin na kita man, adatatok, sayang tatatok. Amok kita aramide, mabubuyak tinilis na ita. Gapot agwapo nabig sa sense of humor ko. Agselos ka, ada babae jay. Hoy, anak, bibiyan ko datag, gwapo ka da sense of humor mo. Nabangkain na rin dito mga ibabayin ka, kita man talangam ne. Ayaw, di ma. Kagan ano, baka ako mamad dagiti babae, jay. Jack na na? Kana ko ma, Idilip mo. Idilip mo. kita man da cellphone mo? Apay! Kita da cellphone mo, kita ta messenger mo. Apay na ni. Ada ordi na kita nga babae nga, da ka-chat na nga isang, baka si ka-chat na. Ijay. Isang true. Apo, di kinaabot tao, tilubong siya, tipagatapang nakachachan na. Ay, makita na kanyo ko na. Nay! Grabe mo, Dayton! Psst! Di ka mang shot ita. Kay imas na ita nga, agtutudo. Baka apain na ni Melinda no, agsyata kita. Musta na ka, ano ti problema? So, ad-ad nga problema ka, no, agsyat ka? Saan ka di nga siya timangan andi ngay king katunggal at problema, idi aging ka ita? Sa ita no, agsao ka, kasla siyak pa timang ti problema, no, agsyat ka? Malagi mo idi damom ti mabasted? Idi damom ti maisina? Idi nagtubo ti busaliwin ulit, tagtakilikilin. Idi pinanawan na kang gusto na. Di mo ipalagip amin nga nagbaling ng problema ka. Winning. Sorry. Agsyata ko. Anak ka ng Alay ka, po. mga latipulutan mo. Di ba namin adok ng baga king kan nga saan nak nga umay suksukunan no makainom maktarwar. Tadyak kahit nga panunutin ti barkadak nga anderak. Tadyak kahit ti man ander. Mukha ti maander? Talaga. Okay, mukha ka ti maander. Wen Maaper nga rod. Ha? Ayaw, di ma.